Higala. Nakasulay na ba ka nga nakaistorya ka og mga pulong nga imo nang gikalimtan apan wala nimo damha nga nakasilo day ka og laing tao? Kay usahay tungod sa atong kasuko, di ba, makaistorya ta og mga sakit nga pulong sa uban. Ug ang problema ana kay dili na nato mabawi. Ang atong kasuko molabay ra. Pero ang sakit nga nabutang nato tungod sa mga pulong nga atong nasulti, mampabilin dadto sa hunahuna og sa kasing-kasing sa tao. O ang mga pulong nga atong nasulti, dili na nato babawi maski kung saan pa nato og sorry-sorry. Ura ba na siya og kanang baso ba nga nabuak nga so, kung saan nato tapak naara gyapon ang crack. So sa dili pa ka magsulti og mga sakit nga pulong, hunahuna asa ba nga kung ikaw ka ang istoryahan ana, unsa kay imong bation? Dili sayon ang pagbantay sa atong mga dila. Apan mas lisod tuliron ang mga relasyon nga naguba tungod lang sa mga pulong nga wala gitimbang-timbang. Your moods will change, but your words will stay. So choose them wisely. Okay?